Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Gibiyaan samahan ni Wilma si Victor ang iyang isuon nini nga nagsulti. Ningayo og sorry si Victor sa wa niya pagpaybaw kang Aida sa ilang kasal ni Wilma. To amang amahan, biduaw. Maayo noon kay miulit dito. Miuli. Gipangayuan akong kwarta. Sa una sakit man ang kamanghuran. Naghatod sa kwarta. Pero dili ko makadawat niya, Vic. Human siya makitipon siyang babay. Mao nga dito mo si Wilma sa ato, ha? At tumupuyo dito sa atong ancestral home. Haba, Victor? Kuha natin, sa pagkakaroon, gibayaran ko nagbalik do ka simana na mo din sa hotel. Amo na ni puyan. Sige. Tiaw mo na. Kadakos gasto ni mo. Ate, ako din kalipay. Ug higayon na karon. Malipayon kay Miss Wilma. Natuman ang among gipangandoy. Mahal na mo ang usag-usa, ate. Wala ko'y mahimo, Victor. Pero ayaw sab kong bahayi sa kong pagduha-duha bahin sa iyong relasyon ni Wilma. Kituwa naman lang yun niya permi ang imong atensyon. Siya permi ang hisgutan mo. Malimot ka na lang dako. Namong mama sa buhi pa. Di na mag-iskot sa milabay na, ate. Sorry na, ha? Kasabot ko. Huwag mauna to, ha? Sa atong bahay mo puyo o ang imong asawa. Kuan, ate, mihiskot ba ko niya nga gusto ko nga magpuyo mi sa amog yung kaugalingon. Nga maglain mi. Biyaan na lang yun na ko si Modo. Sa madili ka maluoy na ako. Lapay mga pag-umangkon mo nga gagmay pa. Ate, mas mayo ba gyud nga doon na mi kaugalingon. Pero mataod-taoran pa ng mga plano na mo. Sige. Adto na mi puyo dito, si Wilma. Malipay kay ko anak doon kung maumang kanina. Hasta sa nang mga bata, malipay kaayo. Sir! Pasakon ka kuno ni Day Wilma, sir? Nang aling, Oh. di ba ginang tamang ka nga na pag-share na ko? Oh. Inday ang nandan mong isang pit ng Wilma, di ba? Ay, dodong na lang sa isampit nako sa imo, sir. Aw, dong, Bek. Nang aling, ako rin magwang si Ate Aida. Oo. Kaila na bitaw ko niya. Gipaadto ko si ganina sa reception table. Wala man siya musulod. To, dati, dali na. Himamata ang imong bayaw. Oh, bitaw, ma'am. Wala gayud ka musulod ganina. Aron ikahimamat mo sila. Dali na, ate. Tuwa arbay dagang pagkaon. Hay, nagsubra ang gi-order ninyong pagkaon, sir. Ay, dodong bik. Limot dugo, oy. Ay, dad, atong uban, ma? Dali, ate. Ate Aida, sorry nga, wa ka pa ibawaan ni Victor, ha? Gingnan ko bitaw siya. Gipasabot ako niya, Wilma. Ang nakasabot ako. Nililang kalikayan nga bation ko kay ubos. Igo na, ana, ha? To, dati. Ipahatod ko dito sa ato. O, dato itong pagkaon. O, banil na siya ng aling. Oo, dodong. Kay dagahan tong sobra nga pagkaon. Pag-taxi lang mo. Oo niya, sila si Sir o Ma'am Pili dong. Naghuwat man sab sila. Pag-usa na lang mo sa usa ka taxi nang. Upatraman mo, masuod mo. Una lang paghatod si Ate Aida. Happy, love. Kaayo. Huwag kabutangan sa kipati kong kalipay, Vic. Wala ba
pagkatugaw na ito higayon na. Tulas sila si mama o papa. Mahimo na na ito. Bisag unsay gusto na itong buhaton, love. Uy, nanimahok kang singot. Dagan mo kong tao ganina sa function room. Huwag magabog na ang aircon. Ligo ta. Alas man niya. Ang mata ay di ko. Adili day. Ay! Mabuhian ko ni mo. Ibutang ka ba? Dari, ada tas sa banyo. Uy, nga nang gitanaw ni mo maayo, ha? Ano ka? No, di na ko katoo. Ako ka ng misis karon. Kapikas na sa akong kinabuhi. Ibaw ba ako? Nadaghan kining naibog ni mo. Og nahipausap ko. Nadaghan sa bang na-crush ni mo. Kani ko magtuong mangulitaw ka na ako. Og dihang kalit ka lang nawa. Nagtuo kong nakauyab ka naglain. Gipabalin kong tunga nilang mama. Dito ko sa kong iyaan. Gidestino ko dito silang ante kay di naman kinahanglan mo plite pag ako paingon sa eskwelahan. O kung distance naman. Pinagi ko katuig dito silang ante. Hangtod ginahuman ko giring akong kurso. Ikaw, di nawa ko. Wala na magkita. Naka-boyfriend ka ba? What's up? May focus up ko sa akong pagtuon. Hangtod nga nakauman ko. Pero maulaki, waday makasudog trabaho. Pero okay raman sab sila si papa ug mama nga wa ko'y trabaho. Nagsalig sila sa ginagmay nilang negosyo. Tug na to eh. Tulad si kong baktan, be. I love you, Mrs. Soles. Gagmay pa man di ay mga anak sa igsuon ni Victor. Nasakit ra ba di ay ang kamanghuran? Og nagbuwag ra ba kuno og ang bana? Maubitaw ko no. May pagkamaldita man sa itong babayhana. Mausa na nabantayan ko. Kay niadtong gikasulti ko siya dito sa gawas sa function room sa reception sa kasal sa atong anak. Way panagana sa iyang gustong isulti. Way kaikog. Mihisgot ra ba to ganiha? Samtang nagsakit ta sa taxi. Nga adto kuno sa ila mo puyo sila si Wilma. Ancestral home ang kuno na nila. Wa man ay question. Kung ayuhon lang sab nila ang atong anak. Dako man sa tuotong bahay nila. Buotan si Victor. Matinahuro na to nga mga ginikanan sa iyang asawa. Nahibaw ko nga gimahal niya ang atong anak. Bahala og asa sila puyo. Basta dili lang nila isig-isigon ang atong anak. Okay na ang tanan sa among pagbakasyon, ma. Ready na mi si Vic. Silbing honeymoon na mo sa Singapore. Pila man sad mo kaadlaw o simana didto na. Duha ka semana, ma. Silbing regalo ni sa among ninang ug ninong. Midugang pud og cash ang ilang company. Agig regalo nila ni Vic. Nahala sige anak. Pag-amping ka mo ni Vic ha. Oh, ma. Unsa ba'y gusto nimo pasalubong niya, ha? Kamong papa. Bisag unsa oy. Kamo na'y bahala. O sige, ma. Si Papa P. Makiksulti ko. Nag-hike. Bago pa itong nanao. Sultihan ko lang. Sige, ma. Bye. Love you. Love you, sad anak. Amping mo ha. Yes, ma. Bye. Excited ko sa mong bakasyon ni Vic. Magkaadto na gid kog Singapore. Nahibaw na sila si Papa o Mama sa itong pagbakasyon? Oo. Si Mama mo ay gikasulti na ako. Excited ako ko. Nakita ko rin sa mga itsura. Sige lang. Pailot ang imong mister. Isura ko niya ikaw sa dapit nga gusto mo. May privilege biya mi pagdasa ang mga misis. Tuod kay may panahon nga ihatag na sa mong kumpanya ng mga piloto. Ibawaan pa lang. May pag-miss ko ko pagka-flight stewardess. Aron og asa ka, magkuyog unta ta. Imong phone, may ring. Uy, si Ate Aida. Hello, Ate. Gipalibyuhan ko na ang dakong kwarto, Vic, para ninyo. O ang mga regalo sab ninyo, di adin his kwarto ninyo. Sige, Ate. Unyang kadlaw sa mga mong flight, Ate. Alang sa mong honeymoon. Pasalubong nako ha, og sa mga bata. Siguro, Ate.
O sige ate, kay susihon pa na mo og wala kami nalimtan sa mong biyahe. Kadlawon mi mugikan. Sulti habi ang Wilma. Bye na ate. Mahuwayo na ta. May oras pa ta sa pagbaway. Maya, no? Kaswerte yung bayhana. Nakuha gid ang tanang atensyon sa kong igsuon diha niya. Makalakot. Pero, anhi man sila puyo. Dili siya makaugpo nako. Bisan ugwa pa, kahubkasi si mama. Nagpakasal yun. May gasto pa yun. Pero nahibaw ko. Gadili isip ko pasagda ni Victor. May hatagod siya 20,000. Hog sa 40 days ni mama. 15 ang gipada sa kwarta padala. Dili ko pasagdan sa kong igsuon. O dili ko musukot nga mubiya sila dinhi. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!